Ay, hello mga friends, mga migs, mga kapamilya, mga kamorkada, mga basta kamo, tanan nga mga nag-subscribe sa akong YouTube channel o sa katong wala pa nag-subscribe, please subscribe na. Kay kamo rin naliwit di, happy na ta mag 1 million. Nanta sa mga 3,000 dapit. Pero speaking of 3,000, thank you so much. Happy na ta mag 3,000 and I'm so happy nga sa una 1,000 pa lang ko and I'm anyways, ina pa ang inyong mga friends nga mag-subscribe na kay para dili ta mingaw dani ha. Dapat ang ato yung goal is mag 1 million. Na ako'y giveaway sa atong 3,000 ka mga subscribers. So, i-suggest below kung unsa inyong gusto nga giveaway. Alright? I-suggest diha, i-comment diha unsa inyong gusto nga i-giveaway nako. Kana na pong mga kuan ra pod, kana ma-afford ra pod nako ba. Okay? Anyways, ganina nakakita ako sa salida ni Gerald Butler and ni Morgan Freeman, and kung nakabalo mo na siya nga action movie, it is called Angel Has Fallen, no? Gikan sa Olympus Has Fallen, nahimong London Has Fallen, karon Angel Has Fallen. Si Michael Angel, si Mike. And siya mismo ang ang plot sa movie is siya ang sa tawag na gipasanginlan, no? And makita ninyo ani nga movie unsaon niya para ma-solve niya ang problema labi na kay iyang gibiyan niyang family. Now, I'd like to say nga super nice gyapon kaayo ang iyang action. Seldom lang ko nakita og mga slow motion nga mga parts sa action. So, murag real time ang iyang mga action, and I think superb ang drama or ang acting ni Gerald Butler. Na ay moments sa pelikula nga medyo kaning maka-cringe ka. Na yung mga moments sa pelikula nga medyo heartwarming pod, no? So, and napoy moments sa pelikula nga makaingon po ka, hala, posible din na nga kaning nga ni ang mahitabo sa kinabuhi or ana. And sa plot ba? So, posible din nga na. Now, ang ending medyo klaro na daan sa primero, medyo sa primero pa lang makabalo na ko kung medyo kinsa or nga nung makuan siya. Pag natagnaan ako gamay, pero ang dili wala na ko natagnaan is unsay kahihinatnan sa pinaka ending. Mo na wala na ko natagnaan, and ang ending makakuan sa heart, makakurot gyapon sa heart. Not as kurot sa kanang mga Korean nga mga movies, but naagyapon siya naagyapon siya emotion sa ending. Dili lang kanang ending nga kanang marag sa action and then na okay na din ang tanan, di ba? So naay kurot sa ending, and nice ni siya. Basta ganan mo action, nice ni siya. Malingaw mo. Ang akong rating is I think 9. 9.5. Wala gyud kay siya niabot sa 10. Naagi mga salida nga grabe gyud gayo, and believe you go nga in the end makaingon gyud ko nga wow, kana siya mo na akong recommend. But kani siya i-recommend gyapon ako sa inyo. 9.5 lang ang score niya. So, panana na mo, showing na karon sa cinemas nationwide. So, adto mo dito sa nationwide. Dito mo mananaw. Ha? So, thank you so much. Paki-share ni sa mga taong gusto ninyo mauban sa pagtanaw sa Angel Has Fallen. Subscribe and see you next time. Bye-bye!